Asan ba? Ano mo? Ang Hoy! Paano sudan nito? Ano nagkapahapag ka na? Unsa na kay gipangita? Dah, nawag tang ipapalit atong sudan. Ah, wag na akong ipangita. Wag dire. Dino ah! Dah dito si Al siguro ko na ho. Ang buwang na ka! Dito siya nga nakadhan ngita! Ngano ato kung ngita siya, ngangitngit ba kayo? May di kay hayag. Ah! Ayaw! Ang tuwa tayo mga lang dito! Papalit atong sudan! Wala tayo sudan! Daw sa may ipalit walang te kwarta. Nawag tang man. Ay, kung kabuang eh! Oh, asa man diya? Oh. Oh, wa may kwarta diya. Unsa may ato Pangitan palit? pange! Pangitan doon! Papalitan tayo mga anak! Pariha lang mo duha! Puros tapulan! Ang tayo ka, ikaw na kayo mato. Ato ato imong anak, ikay ato. Ha, ako may batoon. Namangita ako sa kwarta. Sus! Nagluto pa ko dito! Unsa man imong giluto niya? Kanon! Pumitaw! Papalitan si Konsudan! Imong anak, sugo to! Kay, wa man to'y buhat! Pariha man mo duha! Wa gibuhat! Ato ito! Ikaw! Unsa may palit atong sudan nga? Wa man tay kwarta. Ah! Pangita! Unsa ni ka mangita? Bakaw! Oy, Hmm? ma nana sa kan ha? Nana sa kan anang imong style ginala pa. Paisog-isog na yun. Pangita pagi! Ikaw wa lang kang kwarta niya! Ang imong kwarta niya ay imo isugas bingo! Lako na! Ay! 你别笑。啊？你别笑。 Uy! Sige mo kagtabanog na noon! Ayaw tay! Dito tayo balubanog kayo! Kusog kayo tay! Kuan ba? Ay! Niyabag mo ni! Bata! Mura mo! Pamina, oy! Mura mo kang niyabag! Hinog kagyakan! Unsa mo tay? Mukan mo imong katabanog pa ka? Kadagandagan magyud ka! Nga naman? Pato ka sa imong mama kay doon na sa isugo nimo. Unsa may sugo ni mama? Papaliton ko kang buwan. Ah, buwan na sad nga kapoy itabanog buwan ang sudan. Oh sige, kanang imong tabanog. Ma masuda na. Nga ang buwan mulupad na. Kaya ayo. Magbantay ko kaon ka. Bantay lang. Ah, mura kiyang gasto nga kamama man. Tapula na sa nimo, oy. Tapula na kuno. Pareha lang mo tanan re. Ay mo tiyan agad ako ah. Awa ko na imong anak. Gisugo na ko papalit og buwan. Unsay gitubag? Giingnan ako. Unsa man na imong buwan pa? Mulupad na. Pagkawagi ayo ana imong anak oy. Ay, tugpa ka na! Gutomon ra bitaw to. Tanaway, gulian to. Ngita tong kaon, gutomon na to. Pasundan to yung tabanog. Mao bitaw? Ako siya giingnan. Nga unsa man ang imong tabanog? Masuwa ba na? Ginsulto may noon ko. Ah, di mo kapalit og sudan. Ang kahilas nimo. Gisugo mi kag kapalit og buwan, wa ka mo palit. Ya mamili pa kag sudan. Inyo mo kung kuan mo. Unsa? Inyo man kung unsa? Tubag! Unsa unsa? Wala gyud mo kasugo ang iyong apo diha papalit sudan. Ako pa gyud inyong papalit og sudan nga. Kapoy kag tabanog kami tabanog o ako'y kaon diha. Kayo na magtabanog. Nya porsigihon pa gyud ko inyo pa pangitag sudan nga inyo man katungod ginikanan man mo. Kamo angay mangitag sudan? Tapulan may ninyo. Ayaw, di ma. Oh, kita pa gikan katabanog, kita pa pangitag sudan. Mo na imo man labanan. Oh, tanawa, di na mo ta kasugo ana. Bali mo ni tabanog ni mo ron. Kita ang katabanog kapoy kita init siya sana, kita pa pangita palit sudan. Tapulan nga inyo palit sudan. Atuga-tuga mo, tuga mo. Panganak sa kalibutan mo may ka-afford. Mana ito ha? Puro sabaw yun. Yabo ko lang. Gara na gumayo na. Ilaw, di man gudong. Isugo bitaw kag palit og buhat sa imong amahan, wa man ka mo palit. Di siya nagpalit. Muna sabaw yan na da. Sige lang yaw yaw, papalit. Way kwarta gitunod. Unsa may palit ako? Kasi galing tata. Unsa may kuyata? Wa mo koy kwarta. Ang ako datuyo ato, padtuon ako sa tindahan, kay akong pautangon. Ikaw ba? Tikatig sa kagwa kay kwarta. Kag na kay kwarta, imo magtaguan kay pusta ni mos bingo karong gabi. Ikaw sa isang tao dire. Kaligo san, mahurot ang ilok. Isang tao ka mo. Puso kay ka magampo niya. Inawayon kay kanda ko sa imong anak unayog saway. Sangoy. Nya, maligo ko, inibalik ko gikas. Hindi ka naligo nya. Kasi kusog kay mukaon. Wa pa mabili sudag na mapalit ya sudag. Kaligo nitoy, kaalis ka biya ni baho. Pariha lang mong duha. Ikaw ma, may nampuon man ka. O siya may timailhan nimo sa bahog ilok. Ikaw tay. Wa man ka, bisuso man ka, sugarol ka. O siya may timailhan nimo nga manimahong ilok. Tubag, ikaw tay, tubag. Unsay pasabot nimo? Sa pagsimo sa dato og pobre og may nampuon, mo na ba mo pasabot? Oh, inana. Usa pa kay ilan ninyo? Kay naa di. Na. Unsa man? Ana ra timailhanay. Unsa o pagtimaw sa bahaw nga ilok, ana na sa pobre nay, ana na ya. Oh, tinabay. Huh? Nga ikaw tay, bugiro man ka, pakidato man ka, ang imuha tay, ana tay. Oh, pumba. Imuha nay, may nampuon magaya. Libakira ka, ana nay ah. Oh, it's a miracle. Ana nay, tay. Batay mo balik ka diri ha? Balik niya diri. Gago kay kabuanga ka. Pantay kay kabuanga ka.